Nagpadayon ang kampanya sa kapulisan sa Dakbayan sa Danau batok sa illegal nga armas nga miresulta sa pagkasikop sa usa ka suspitsado nga adunay dalang 38 kalibre nga revolver nga may sulod duha ka bala. Ang pagdakop ni alias Biboy nahitabo sa Barangay Luok, Dakbayan sa Danau atol sa kasamtangang pagpatuman sa Kumilik Ganban. Ang operasyon gihimo sa hiniusang nga puwersa sa Intel Operatives ug SWAT team sa Danau City Police Station ubos sa direktang pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Henrix P. Bancolita hipis sa kapulisan sa maong Dakbayan. Sumala sa investigasyon ang armas nga nasakmit walay legal nga dokumento ug gidala sulod sa panahon sa eleksyon Ganban usa ka klarong paglapas sa Republic Act 10591 kun Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act in relation to the Kumilik Ganban. Ang kapulisan nagpadayag nga padayon ang ilang hugot nga pagbantay ug pagpatuman sa balaod batok sa mga illegal nga armas aron masiguro ang kalinaw ug seguridad sa komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.